Galing ga. Good. Punsyal sa kuan yung bayawan. Adi kalingan. Apil ta? Gani. Eh hindi lang nato na palipaso na kay kabulubya ka. Ha? Magwapa dong itrahan na to ni. Saan man libog tayo. Ya. Ay, vlog ya, Brad. Kaya para starring ba? O, to guwapa sa unahan. Ha? Halibe. Talaga, pagdali ka. Manok boss, bago pa na boss. Libre lang start lagi. Okay ba na? Bye, kami ka, Jok! Jok!